Human gipaubos ang sugbo sa storm signal number 1. Wala gitugutang makabiyahe padong or paingon ngadto sa mga gagmayng isla sama sa Olango Island. Busa mga pasayro, kawa masayod nga tanggong. Si Luan Merondina sa report. Pasado alas 10 ganihang buntag, ingon ni ini ang sitwasyon sa Angasil Port sa Barangay Mactan. Nasinati na ang kusog nga hangin ug daw dili na halos makita ang Olango Island tungod sa gabon. Apan bisan pa man sa bati nga panahon, ubay-ubay nga mga pasahero paingon sa isla ang namasin gihapon nga makalabang. Sama ni ining pamilya igot nga may giandam pauntang pa-surprise alang sa ilang inahan nga si Daya Torifiel nga nagsaulog sa iyang 64th birthday karong adlaw didto sa Barangay Talima. May lechon, cake ug mga balloons pa silang giandam. Wa kalikayin ni Richelle nga ma-emotional nga di siya makalabang aron pagsaulog sa birthday sa ilang inahan. In behalf sa mga kagulanan, mga hitabo, mamuhat ako tamin mo gamayng kalipay. Happy birthday, Mama. I love you, ma. Love ka na mong tanan, ma. Kanara. Mutambong usab og birthday celebration sa anak sa ilang higala, sila si Kanyete ug mga kaubanan. Giandam na nila ang lechon nga ilabang unta nila ngadto sa Barangay Tungasan, Olango Island. Naghuwat mi sa iyang desisyon kay siya may nag-invite na mo o mulabang ba mi sa ilang plano. Kaya ingon siya, mga ligo lang siguro mi diri, dapita sa Lapu-Lapu ba. Dili lang siguro mi makalabang sa ilang desisyon. Sukad alas 8 ganihang buntag, wala na'y mga biyahe paingon sa Olango Island ug pabalik sa mainland Lapu-Lapu ang gitugutan sa Coast Guard. Uban ni Marlon Malgazo, Luan Merondina, Balitang Bisda.